Ani-ana ang mga dagkong balita karong adlaw sa One Mindanao. Driver nga naka-hit and run ug unom ka mga sakyanan sa Valencia City, Bukidnon naapsan sa otoridad sa Lantapan, Bukidnon. 8 ka mga kabalayan nagguba human gikuso-kuso ug ipo-ipo sa panglima sugala tawi-tawi. 4 patay human nagsungag ang duha ka sakyanan sa Isulan, Sultan Kudarat. Mga election paraphernalia nga nakit-ang gipang diskarga sa usa ka balay sa Buhangin, Davao City ang walay irregularidad matud sa COMELEC. Ug exclusive, lalaking nag-alaga og endangered wildlife animals dakpan sa otoridad sa Tagoloan, Misamis Oriental.